Murag yapas na pud ka sa imong asawa. Tago lang sa iya. Asa naman si Burak? Dam. Kaniyara nila kayo mong bana. Ayoko ninyo atika-tika ha? Pre, okay. Diri ta mag-inom, pre. Kay basig mas ano to sa akong asawa ba? Nag-inom ta. Mura ba itong dragon piting isuga? Ah, si si diri ta. Kita mo bago ta diri, pre. Dali. Lingkod na, pre, lingkod. Ah, pre. Ayaw og kabalaka. Inig mo abot tong asawa nimo diri. Taguan ka na mo. Ikaw man ang among pinanser. Ah, oh, imo na, imo na. Ah, pre. Imo na lagi, pre. Kabalaka. Uy. Pre, murag asawa man nimo padulong diri oh. Di nagpalibak, pre. Dili na pre, ay. Dito ko diri. Unsay dili? Unsa na imong trabaho diha? Magsige na lang kaglala. Ang mga labhonon nito nangabaho na. Di ka manglaba? Lab. Ay, ay pag-iskandalo diri, lab. Mo na lagi ko. Kamu diha. Kabalo mong daghang trabaho akong bana sa balay. Inyong agdaagdahon na ng inom. Dam, wala na mo giagdang imong bana nga muan ni diri aron makiginom. Sira ang nianhi. Makiginom sa inyong mga mata. Ayun ninyo damay-damay akong bana. May man mo kay mga tambay ra mo. Dam. Sakit na kay ka mga istorya ha. Che! Wa mo na kung laba nga wa may sabon. Tagay sa akong 20 mil kay balik ko. Dara ah. Pagdalig-balik ha. Oo. Nakabinta na punta. Mubalik na po dito sa akong mga barkada kay para tuloy ang saya. Pre. Okay na pre, oy. Lingkod, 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 lingkod. Ah, Okay na imong message pre. Pirti, okay ha pre. Ah, sige, pre, kaya ta. Ah, ako asa ni pre, kiwa ko pa inom ganina. Sige, sige, sige. Grabe pagkaisog sa imong asawa pre ay. Basig mapasa na pud ka ba? Dili pre, oy. Masuko ra to ganina pre, kay nilakaw ko sa balay, wala ko kapananghid. Karon, okay na bisag pagbinuta kay patag-inom. Panangil lagi, pre, para di mo kulataan ba? Hindi na tayo istorya ani pre, kaya sa pre. Sige, sige, sige. Pre, imo na pre. Ako sa ako sa Oh, imo na pre. Oh, stila oh, imo na pre. Asa naman tong tawahan na to? Kanina raman to nila kawa pa ni balik. Akong apason de. Murag yamas ako sa akong asawa. Tago lang sa iya. Sige, sige, pre. Burak! Burak! Gahubog-hubog na pud ka ha? Asa naman si Burak? Dam, ay sig singgit-singgit diha ba kay alingog kayo. Dili mapalahubog akong bana kung suwa ninyo sige agdahon. Tarungan yung pamalibad pre, ibig sabihin ko pre. Ay, kabala ka dara, pre. Dam. Kaniyara nila kayo mong bana. Naguna pa si Moa. Akong balikon dam. Ganihan nila kaw imong bana. Naguna pa sa imuha. Ayoko ninyo atika-tika ha? Wala lagi, Dam. Kahit bali mo gulo. Bantay lang mo ha. Pre, ikaw mo bana. Burak! Lab, lab.